Daghang rason nga gitagaan ka sa Ginoo o duha kinabuhi. Matulad rin for us to correct our mistakes. Para mapatulid pa nato ang atuang mga kasaypanan mga igsoon. Kaya ingon niya sa Santiago Kapitulo 3 versikulo 2 nga we are subject to error. Kaya mga sayop mga kita sa daghan nga mapaagi. Amen. Dili tanan nga paagi kundi daghan. Daghan gihapon maayo pero daghan may igsoon. Mapakyas na kayong tao, doon ay potential na masayop. Pero bisan pa niya na mga igsoon, nag-ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 4, wala natapos dito na mga mapakyas na sa dahang paagi. Ngayon dito sa Ecclesiastes nga habang may buhay, may pag-asa. Amen. Samtang doon ay kinabuhi, doon ay pag-asa. So, dilita hanggang mawalan paglao mga igsoon. Ganit na diha sa Proverbio Kapitulo 24, versikulo 16. Nga kung ang matarong na tao na mapukad siya o madawang siya 7 times, kung matarong siya na tao, upangon siya pag-usap. Amen? Pero ang madawatan mga igsoon, dilit ka survive. Mungkulabs, ito pa sa English. No? Stumble in time of disaster. So, nga na mga igsoon, para makorek pa nato ang atuang mga sayo. Katulong pa mga ng istorya mga igsoon nga, pag masamang damo, matagkan namatay. Diyon kaya na? Doon na siguro mga sitwasyon nga tinoon to. Amen? Kita kan yung mga tao na may mga tao din nga kung kayo matay. Dili kahat na itapok na koneksunan tungkol gusto sa Ginoo nga kung kinsa man ang masamang damo, gusto sa Ginoo nga tagan pa niya kinabuhi para matulid pa niya ang iyang mga sayo. Amen? Para makorek pa niya mga igsoon ang iyang mga mistakes. Kaya naman, habang may buhay, may pag-asa. Amen. Kunya, doon na po yung mga tao na nagbinutan, naligikuha sa Ginoo. Ano kaya na? Basin, nakita sa Ginoo, ngayong dalungan siya kinabuhi, magdinautan siya. Mga sa panahon nga, nagbinutan siya, natapos ko niya kinabuhi. Para doon na siya maali, mga igsoon yung kinamatay. Sa Ginoo, nagbinutan sa kuha lang po na palilit mga igsoon. Kaya man gusto man sa Ginoo for us to correct our mistakes. Ang kanindot sa itong Ginoo mga igsoon, taliwala sa kamatuuran nga kita masayop sa daghang paagi. Naginoon ang pulong sa Ginoo sa Juan Kapitulo 1, versikulo 9. Sa diha mga igsoon nga isugid nato ang atong mga sala. Matupad rin ang Ginoo kasaligan o matao nga mo pasaylo ka nato sa itong mga sala o mo hindo nato mga igsoon sa tanan nato nga dili pagka matarungan. Amen? Malipay ba tayo? Salamat sa Ginoo, no? Nga dili mapunan. Taliwala nga how many times may igsoon matulo sa kanta nga 1,000 times I fail, still your mercy remains. Mataliwala sa bilibo nga mga kasipanan na to. So, salamat sa Ginoo na pagbilin siya ng lulungkod para kanato. Yes. Amen. So, ang Ginoo, willing siya nga mapaysayo. Usahay. Ngayon mapasaylo, usahay kita. Na nato ang problema kay usahay. Ang atong kawalinong, dili nato mapasaylo. Amen. Ipasaylo sa Ginoo, pero kita dili na mapasaylo atong kawalinong. Usahay mga limutang dwell sa tuang mga kasipanan o dili tama yung makatalikod bilang sa kasipanan. Kaya tinod yung repentance yung makatalikod sa sala. Kaya usahay din nato mapasaylo o magaling dili na katalikod sa sala mga igsoon. Pero bisa pa yan ang mga ginawa niya, dili palagi kuwahiyan na. It takes a strong determination and spiritual will to correct our mistakes. So kung ang katuyuan din sa Ginoo, reason nga mitagaan higayon sa Ginoo para di ay makorek pa nato atong mga mistakes ngayon. So ngunit angay po nato ang mga i-correct nato ang ato ang kasipanan. Amen? Yes. Nga para makorek nato ngayon, kinahanglan ng determination. Nato pa. Determination nga kaya magbungkag sa mga obstacles or mga mubabag ba. Kabantay mo ka ng sapat. Parang nga ang determination na kung tsunami mo ganyan may sunini, mga barriers na kaya niyang bungkagon. Kaya nga man na siya determination nga nagsilbing driving force para nga mabungka sa tanang object nga mo babag. So inakala ko mention kung kita doon na tayo strong determination and spiritual will. Matod pa ni Pastor John, ang iyang illustration na ni katubig ang tao na na-possess by demons.
Kamato pa dito, ang daghan kayo ang demonyo nga naa niya sa rong tao. Kaya na di ang taktik sa away. Kapag dili kaya ka sa usa ka demonyo, magkuha sila ito. Muna nga sa ulo Pedro, ingon dito nga, ang atong kaaway sama leon. Kaya isa ito nga ang taktika sa leon, so dili siya solitary. Dili siya pareha bitaw sa picture nga usa-usa lang, siya usa maghantay. Muna nga kapag passes, man mga isor, nagkaroon kayo. Itaw ka itong leader, umato ka sa doktoran, pwede na 2,000, kumari ka sa mga military arm, 3,000 soldiers, apoy may 6,000. Kabisang to ito, inana adaghan mga isor ang demons na nasulod niya. The moment na nakita niya ang Isus bisita sa Mount David, nakita niya ang kadaghanon sa mga demonyo wala nakapugong niya sa pagluhod sa tulong ni Jesus. And then, diluhod ang mga bisita sa tulong sa pining. Itinahon na ito mga isuan nga pagmasin natin na. Kaya na nawala makapugong na mga isuan. Siguro, desisyon lang siguro yun ang ikinahanglan. Desisyon ta ang ulo sa Ginoo mo sulti sa tanan nato ng mga kasaypanan o kang Ginoo mga isuan. Mupasaylo sa ato ang mga sala.